Okay na. Unsay tingog sa cat. Ang unsay tingog sa cow. Unsay tingog sa bibi. Oh, bibi. Unsay tingog sa kanang duck. Duck. Oh. Unsay tingog sa bird. Unsay tingog sa bird. Ano, nag-cry-cry ang bata. Unsay tingog sa bird. Unsay may tingog sa bird. Oh, sa lizard lang, lizard. Oy. Obo, oy. Oy. Oy, oy. Unsay tingog sa lizard. Lizard, unsay tingog lizard? Unsay tingog sa carabao. Unga. Unga. Unsay tingog sa goat? Sa goat, goat. Bibi. Una lagi bibi dia. Unsay may tingog sa goat? Padung ka ang bibi na. Unsay tingog sa goat? Padung ka ang bibi. Unsay tingog sa goat? Unsay tingog sa goat? Ami. Ah, ka very good ana. Sa dog. Dog na. Unsay tingog sa dog? Unsay tingog sa dog? Bak. Dog ba? Dog ba? Dog. Af. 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 Arf. Af. Oh, wala tingog sa dog. Unsa pag-worship si God? Daigon ko ikaw, o Diyos nga labing gab. Karang babad bi, babad. Dance bi, dance. Up, dahin up. Kay magbabad ka. Ang kailangan lang ibabad sa presensya mo. Dali, oy, tanawag tang.